Mga private establishment gikinahanglan patuman gyud sa mga health protocols diha sa ilang mga tindahan, mga malls o mga trabahoan. Ano niini pagsuusan ini ang pagsulob og face shield ang mapakyas pagtuman sa health protocol, mamahimong tak-upan kini og pamatud-ang sad-an. Adunay live report si Fee Marie Dumabo. Fem. Base sa data kagahapon, dulana sa 2,000 ka mga pribadong kumpanya dinhi sa Central Visayas ang nasusi sa Department of Trade and Industry o sa Department of Labor and Employment. Gisubay sila kung gisusi sila kung isubay ba sa Joint Interim Guidelines. Naabtan sa GMA-RTV balitang bisda si Joey Pasigna nga nang hugas sug na narapo siyang face shield. Kay sa ilang tindahan sa Barangay Mantuyong, Mandawi City, gimanduan man nga magsulob og face shield ug face mask ang mga empleyado. Para dili siya ma-expose daan kung naay mga mga customer na pananglitan na sakit, dili siya kami ma-expose din. Abril pa lang migawas ng Joint Interim Guidelines sa DTI ug DOLE nga ipatuman sa pribadong mga establishmento nga nag-operate sa mga dapit nga ubos sa ECQ ug GCQ nga motuman sa Minimum Health Protocol and Standard batok COVID-19 pandemic. Ug ning Agosto, gawas sa pagsulob og face mask, required na usab ang face shield sa mga employer ug employees. Matod ni Engineer Vicente Abordo, gikinahanglan usab nga adunay pang-disinfect ug mag-temperature check ug uban pa. Painomdom sa DOLE, gikinahanglan gyud nga mutabon sa tibok naw ang face shield. Ug anahin nuoy exemption sama sa So exception lang niya when you are on your specific task nga magkakos siya og interference. Example, if you are a cook, no? So ang fume sa imong giluto, ang unit, that would really cover the entire face shield. So how can you now do your tasks well? BPO industries, according to some, it may also cause interference when they entertain calls. Gitugan ni Abordo nga base sa gihimo nga monitoring, 65% nga compliant ang mga kumpanya sa Central Visayas. That supplemental guidelines, so aside from the face shield, so we also include when you are on a shuttle bus, so it's an extension of the workplace that you also have to wear this. And there are concerns that kung naa ka sa shuttle bus, as much as possible, delegate as much as possible, highly encourage, refrain from talking with. Bab sa tanan nga nasusi dinhi sa Central Visayas, matod ni Abordo nga bisan kung 65% lang kanila ang nakatuman, wahinoy bisan usa kanila ang gipadad-an og temporary closure order. Bob? Daghang salamat, Fee Marie Dumabo, sa imong live report.